Tulumanon, what's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imong anino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Miriam, ginaingon, wa ko'y sarang bahandi nga ikatugbang sa imong kahimtang, kundili ang timos kong gugma o pagmahal. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dili lagi na ko siyang kabit. Ako na siya higala. Dili ko bugo eh. Nga di ko makasabot sa inyong linihukan. Ha? Minyo na ta? Wala mo kundat kagyapon og laing laki? Usa? Hala, Nabuang ka? Usa man ito? Ha? Ambot mo, nag-away Adrian. na sad sila si ma'am ug So, sir. dili ka mutuwa sa kumisulti. Hala, sige, magbuot na. Mao kami gid ba? Basta masakpan na tika nga dunay laing kuyo nga laki, muingon ka dayon og buwag. Salig ka lang kay dako ko gusto nimo. Oh, bahala ka. Kung di ka mutuwa sa kong gisulti. Ako ganiyon niya'y maglagot na. Tinudon yun akong pagpangabit. Ma'am, sir, andam ng inyong pagkaon sa lamisa. Kamoy kaon dito. Nawa akong gana. Oh. Asa naman ka? Hoy! Mangaon pa ta! Sabaya! Ato ko mo kaon sa gawas. Kaon na imo, buang ka. Ha? Klaro kayo nga may kabit siya. Masakpan ko lang na sa akto nga magduwa og kayo. Mangambot na lagi ko. Nga nang nagabit bansad si ma'am, sir. Uy, nga buutan man ka. Unya, gwapo. Doon na pag-inegosyo. Parehas mo ni ma'am nga doon na negosyo. Pero, paitas inyong pagpuyo. Watchot mo'y kalipay sa usag-usa. Sundan ako, be. Masakpan ko lang sila. Ay, kukaksa din ni. Gawas, sa among bahay, day. Kay, doon makakita niya. Isumbong ta si mong bana. Bahala siya. Total, nagduda naman siya nga may kabit ko. Padayon na lang tan. Kabasto si Inoy! Uy, Kaya amagid mo nagromansa sa gawas! pati mong bana. Nasya. May gibit-bit siyang pistola. Sige! Patyaming duha, Adrian! Nasakpan na maging minimo! Ayaw, Brad. Dili pa ko gusto mamatay taon, Brad. Boy ko, day. Asa? Boy ko, Mildred. Dato ayaw paglugnot. Kitang duhang magpakamatay. Magpapatay ta sa kumbana. Kay wala ko'y gugmaan na niya bisag gamay. Yes. Sa gisa na ko nimo, ha? Nga gilo, iban man gyud ko nimo, Mildred. Yeah. Gimahal ko man ta ikaw, pag-ayo, ha? O si sala ko nimo! Ha? Oo, nga nung igo-igo ramang kang tion-tion diya si mong pistola. Kabrita na yun ng gato, ana. Patyami, Adrian. Pusila, mi.
La salamat in taon kaayo sir nga wa nimo sila dayon na og pusil. Di ko gusto sir nga mapriso ka. Buutan kay ka nga mahimong kriminal og mapilanggo. Nauna-una ko lang, Miriam. Nga dili ang pagpatay sa mga hayop ang sulbad sa tanan. Doon na pa mong laing babae nga sa hilom nagmahal nimo sir. Pero di lang siya angay nimo kay pobre man siya. Kinsa man ang maong babae, Miriam. Ha? Kay siya ang ipuli na ako sa akong asawa nga miuban na sa iyang laki. Ha? Sige, sulti ko. Kinsa maong babae nga imong giingon? Ako sir. Oh, Ako sir ang nagmahal og nahigugma nimo sa hilom. Ako sir Adrian. Miriam. Pero di na ko ipamugos ang akong kaugalingon nimo sir. Kay dili ko angay nimo. Langit ka samtang yuta ra ko. Kapon siya. O dili mahitabo nga magkadayon. Ikaw mo din, Adrian. Aray, aray, so. Saan ka Ay, Unsa man? di ba nakatultol ka man kung asa po yung akong katabang nga si Miriam? Oo. Okay, katabang po tao na siya kaniadto lang sa iyang nanay si Papa. Katabang, tora mo. May undang na tao na pagpamiid dito sa mua kay tiguang naman taon kayo. Ano mo dahil, ha? Kung nauna ka magkitang Miriam, mingaw ka? Oh, Brad. Gituyo ko nga malayo siya nako kay maid lang siya. Apan gimingaw naman noon ko niya eh. Well, kinilay sulti na ako ni mo, Brad. Buotan na si Miriam. Kung madawat sa imong ilamhan, no, nga makiglib-in kag babaeng pobre, si Miriam na lang. Kay, may personal man na sulti na ako, nga. Nigugma siya ni mo. Oh, Brad. Naigugma siya nako. Oh, Busat na. Kuyogi ko nga to sa ila. Magkikita ko ni Miriam, Brad. Sige na. Nako na yan. Ayaw pagbiya, Miriam. Uy, Kinang kinahanglan ko ni mo. hala. Si Sir Adrian, anak. Sir Adrian, ikaw ni niya. Sukad ka lang mi biya sa pampanimay. Gimingaw na ko nimo. Og dili mahitabo nga masayop ko yun akong gibati ron. Naigugma ko nimo, Miriam. Ikaw na ang ipuli ko sa maluibon ko asawa. Sir Adrian. Sir. Miriam, Kalamian na, sir. Kakilo. ikaw na ipuli na ko sa akong maluibon na asawa. Sungod kay buot na kay ka. Nindot pag yung ka. Kalamian na, sir. Kaya. Pobre tuod ka pero nindot ka nga pagkapapay. Ay, Storya, sir. Dali na. Ipasod, dali. Sir. Miriam, Sir, salamat ha nga. Misugot ka nga ako ipuli ni mo sa mga asawa. Di ka magmahay, sir, kay mahal ta kaayo ka. Adrian. Adrian ay isang pit ako, okay? Ay napagsir kay mag-live-in na ta. Oo, Adrian. Pobre matuod ko, Adrian. Apan, timos ang gugma o pagmahal ko ni mo. I love you, Adrian. Wa man tuod mi makasal ni Adrian kay minyo siya, apan malipayon ming duha. Og nagpaabot na lang mi nga mataw ang among anak. Ang bata nga akong gisabak, ang bunga sa mong gugma. Mga kasama ang kaagi ni Miriam dinining tulmanon. What's the style? Bunga sa gugma is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.